man ka pre nga sige lang imuha pre ako wala lagi pre. Nya ra maabot ra para nimo. Sabi ka pre oh. Kuha sa ni. Dali ana. Oh na kayo. Excited ko nimo. Dali di kasi yo buha mo to mga barkada ron. Daigo sila. Basta maabot sila karon. Pre, basta maabot sila karon pre mga pre. Aw sige ron kita mga tag. Taguan na to kung maabot kung palitan abtan ta og napay imnon nun. Ato taguan. Basta maabot sila si dito Daryl sa papa dug siga nang dundon. Di tang hata oy. Ato aran ni. Wa man kasi na diha kilami na kayo. Usab kang nagilangay pugapon. Ako niya. Suga pre. Panumpag. Ubog naman ka pa dyan. Sino ka ba? Adoro si Dodong. Ano man? Oh, si... si... Kanan po mo inom. Ganaan mo kanino? May lag nag-inom pa sila no? Basta, inom mo ito sila kay... Sunday ko nun. Sunday ka ng... Domingo ba? Sunday ba? Yeah, anong Sunday? Ano na sa pag-lipay-lipay? Lipay-lipay. Amigo na to. Ato na to. Kaya saan mo na ito yung sige na makagsayo? Di lagi. May namba ka. Pugli ka. Karon. Naon sa manday ka pa Naglain akong naong. Kahit Basta. Ato. Tanong sobra na lain. Hindi na naong Ina pala. nalain gid na ngayon. Ina ba ko? Tarong pa ako ninyo ba? Tarong hubog mo ka. Grabe ka oy. Ayap. Yun. Okay, balagay. Ito sila toon. Okay. Ako, may ina ko. Inom pa rin ka. Ang mga ka. Hubog ko. Oy, pre, nagunsa mo pre. Oy, pre. Right. Ay. Kamusta? Hindi kita alam yun. Toon. Nga may kagay dia pre. Inom mo. Wala kami ni mo giingnan. Inom dia mo pre. Ya. Sunday ba? Minggo ba? Minggo pre. Matay pre. Kaya nga no pre, musulti ba di may pre nga nag-inom mi pre. Kuno mag-inom mi pre, ata mo amo ra ni pre nung sa man. Oy, mga pre. Uy, naalagi na si RJ dia. Aw kulang. Dahil na. Bisag na ako si Gisyo ka sa luyod eh. Alsi. Walay uyab. Wako sa iyo pre. Na, oy. Pila, tagaan di ka? Bro. Alsi, walay uyab. Bunda ka, tika, og 3 mil kinito sti may hap. Bro. Kay bago ka dyan uyabot, si Siding nga itong mamaligya og saging sa tuwa ba? Hello, sitig. Sitig ya uyab. Yang Kailan na, bro, eh. yang uyab naguba ang bahay. Siting. Balikyang saging. Iya, gilimod, bro, eh. Para di siya masakpan na to ba? Nga naa sa uyab. Samtaw mo uyab, siting. Balikyang saging. Sige mo mo, patakag istorya, oy. Bino ang pre basin yung naguyab mo si Ding pre. Mas gwapo pa kuha na nila, ya. Katunggingan lang si Siding. Kamaong trato. Alsi, way uyab. Bino ang pre mo uyab si Ding pre. Wa, pre, oy, sa. Lay pa yato pre kuno. Anong di amo dire pre? Oh, Jud. Anong mga mo dire? Tagay. Diya lagi meron diri pre kay si Papa. Mado kay pre sige pangitag tagay. Dako kay na problema, pre. Tukot noon sa ni sige bugan kun ni sige uyab. Agoy kaluoy. Gibuwagan. Agoy kaluoy. Daingnan bitaw na tagaan di kaya. Padidi baga imuhata to si Siding. Siding Samtaw mo. Pero si Siding mo no sa to. Ikaw, Chiba. Ano? Yun. Abila-bila si Deng. Wa, manggod. Ay, abila-bila si Deng kay si Deng. Umalikiran daw nagsagang siya. Ano yan si Siding? Kamu na mo kayo naguna-una na. Inyo mo na labutan god. Sumbagay lang siya na. Par, kung mo na mong gusto pa. Dito ka atrasan pa. Ayun, ayaw, che. Ayaw. Di, manggod. Gwapo pa ko niya. Gwapo niya mong nigaw. Oh. Ay, pag
No. Sige, kagwapo na mamigot yo. Oo. Gwapo gid ay. Sus. Cute. Dila raway na po yung banga ka. Gwapo. Sa naunsa man taon ni si Kapart. Uy, dako gid kay ni klaro kay ni dako kay ni Kasi nagkuha sa kong kalo. Layo ra kay. Uy, imo kalo. kalo. Yo to ni kalo yo tan kalo ni usam kalo ni. Silon na mara. No sa tabla ka ng kalo ni. Tabangi. Naunsa naman taon ni. Ang mao yung gusto tagay. Aw, magtagay nagtiwas. May tagay ka. May tagay. Ayaw ko to. Aw na. Nay, tagay ubo palit mo. Kung mo palit mo. Ang mo malit ka. Wako ko berta. 1.5 million. Why is siya? Gabi. Okay. Tuo do nindot yung pitaka. Ay, pangilabot. Way unod. Way unod sa na, way unod sa na. Sa kondom sa na. Kawa ba klaro na kondom na sa na. Sa man taon ka part? Yang matra. Si kagdadag kundom nya. Wa kayo ya. Way oya ba. Kay maluoy kundom. Ha? Kundom na sa Gold's Noodles tingalan ni. Magic sarap mo na. Ay, ayaw ko yung bina. Tarong. Ayaw Pagtarong ko kay. yung binangin. Wa kayo yang magdadagat kundom. Di na kondom. Sa man din ni. Abantay ka na sa noodles. Kuha din na diyan ka ng timplada. Oh, jud. Mula siya. Mula sa lamas sa noodles. Pero Danlog man. anong lingin mo na? Lingin lagi ta. Ay, sa kung unsay flavor ni so. Kuan tangan. Extra large mga. Wow, it's nice. Kaminos ka. Buang. Gamay uti nimo ya extra large. Daw Hoy. sa medium. Uy. Medium. Gamay kag uti. Tara, tagay na gamay uti. Ako to kita ko si. Sige pre. Kuan tagay pre. Tagay. Extra large there. Extra large na pre. Di din na para lamas noodles guy. Kita mga. Daghan ba ko lamas sa noodles pre ba yan? Ay, sa lamas noodles eh. Busan niyo magtagil De, gunite. Usap ka, Gunite, eh? mga gunite. Saan naman tao ni? Imo. Imo ko ni lamas noodles. Oh, lamas. Hala, duha man din nakabuok ni ay. Dili masakto. Tatagay sa ko kay. Oh, imo. Yasa dako kay problema. Dako kay. Problema. So, may flavor mo, may flavor Rex. Tama ni oy. Hot and spicy man lang gini pre. Ay, binuang. Hot and spicy nya. Dili na ang spicy. Unsa man na? Super spicy. Super spicy na. Dili, ang sa kung sa... Abala sila. Gitu, imna na. Gaya yun. Kaya naman ka naman. Inom sa oysa. Grabe ko sugam yun ang mga tawanan oy. Inan, hindi ka chiga. Maulagi ka. Kita man nagtagay. Oh, Yan na, utna ipal. Yarok na niya. yung ipirador, pre. Pala inom gyud. Dili na. Ihi na, ihi. Lime juice. Oh, ihi na, pre. Ihi ng Archie, pre. Ihi na ni Archie. Oh, ihi na ni Archie. Lami kayo eh, amo. Flavor mango. Mag-juice flavor. Gusto nga kayo kung kuhan. Hubog na, pre. Hubog na. Humong na din na ay. Bubog na. Sa man part, kaya pa nimo. Kaya ba? Aw mo na tunay na pala inom. So, Oh, tunay nga pala inom. 24/7. Spicy ba? Spicy. Ay, Butang ka na. Ayaw niya ablihi ha. Ang sapo ni pre ka. Gusto ko na mag-inom. Bakit hindi ito inom, pre? maulagi yawa braslay. Ikapalit sunod. Uy! Hoy. Asa mo moy? Ay, yatay pangulatahon kita mo ron. Yatay na